Og karon sir Ma'am Idol na may request nga paabrihan lagi nato ning swaki nga nakuha nato nga perting dakuha. So mao na ni sir Ma'am Idol ato na ning abrihan aron makita pud nato kung dako ba gyud siya og unod. Basin nga dako rang agi ani nipis dinhi og unod. Bitaw sir Ma'am Idol dako gyud siya. Dako pas akong palad. First time nako ni nakita sa among dapit ba. Kay kasagara makuha namo nga swaki dire. Di gyud inani ka dako. Tuara sir Ma'am Idol nakita na ninyo dako gyud siya og unod. Dagko pud og grano. Dili kayo ni ninyo maklaro sa video ang kabaga sa unod ani sir Ma'am Idol. Kay kung nakakita mo ani sa aktual naingon gyud og dila sa iring. Tanawa gyud ninyo sir Ma'am Idol. Mao ni atong kaunon ha, kaning yellow or orange ba kana unsay color ana kamo na basta kana atong kaunon. Limpyuhan lang nato na. Ikuha lang nato tong itom-itom ganiha ba. Tinaay man gusto siya og mga kinaon niya. Mao ra to atong kuhaon. Unya ibili nato ni kay mao ni atong kaunon. Ako lang ning iistorya ninyo sir Ma'am Idol ba. Kay basin katong wala pa kakaon ani, at least makabalo pod sila unsaon paglimpyo ug asa ang kaunon. Kay kung tuyon pod inyong kaunon, pareha lang gyapon sa paghinlo ani sir Ma'am Idol. Unya putlon sa nato atong istorya diri sir Ma'am Idol. Kay magpalaway na pud ko ani ninyo no. Ulong ng luto.